Mayong udto di ako sa balay ni Mother Earth. Nagluto mi karon sa isda nga gabon. Nagpalit ko sa isda nga gabon 1 ka kilo nya giprito ni Mother Earth. Gibutangan sa harina kay para dili magpisik-pisik ang mantika. Naibahaw dani. Nya naa ko'y nakuha kaganiha nga pako. Amo na lang na siyang lapuan. Lapuan, Mother? Ikaw. Lapuan na lang nato kay naa naman niya ang kuan isda niya. Naglungag na sad nya nag-upload na ko sa akong tulumanon. Gi-charge pa na ako ang isa ka cellphone. Kani nga cellphone ang isa akong gigamit. Nya naada ni si Auntie Mercy. Hi guys. Si Mimi naada ni. Hi guys. Nganong naa makadani mi naamoy klase wala? Na. Hoy, unya nganong si Koreana wala may klase? La. Ha? Wala sila klase kay amo. Kay ila teacher kay nasa mo kay wala si teacher kay nailakaw. Hoy, unya nganong naaman sa inyo ha? Lagi Mama Zia. Mo ba? Nya, perfect na ka. Perfect. Hambugira sa ni si Mimi, oy. Liwat po sa ni siya ni utik usahay. Bitaw, charot lang ha. Nya na ay. Mamuti. Ha? Wala siya ka para mamuti ka. Naay gikuan ni Mother o. Giutang niya nya napagilosyon nga giutang na po ni Mother o. Grabe kani si Mother ka kuan. Mamuti man na. Ha, para asa ni? Mamuti din eh. Grabe ka. Mamuti na ka. Pala utang. Ato kanon kung kumot ba ni siya. Isira mi, isira. De. Kumot siya kay Dab, Ebon siya. Narabi pagid. Nya ang kuan ni Janice, di ara. Ang yahang pala-pala para sa kasal niya. Naana ang pala-pala. Wala pa ni nahuman. Ya ang plano kuno nila Dani. Bungkalon kuno ni Dani. Paingon dito sa ubos. Kay para patag. Kay murag nag-ana magud ni siya ang yuta Dani. Wala pa siya nahuman. Ambot og kanus ani abalikan nila ni Koan. Papa ni Nestor. Oh. Ay, ligon sa kaayo oh. Dili siya matarog-tarog. Dili siya matarog-tarog. Ang ibutang Dani trapal. Mao ni ang ginahimo kung naay kasal diri sa bukid. Lahi ra jud kung naa diri sa bukid pero naapoy uban nga nasa bukid nga mag-tent sila. Pero ang amo diri mao ra gyud sad niya ang ilahang kuan ginahimo. Pala-pala mo ning gitawag nga pala-pala. Nya puhon. Siguro puhon pag kasal ni Janice, masubaybayan siguro ninyo makita siguro ninyo kay kung kita pwede na ba ya diri mag-live kay kaganiha mangani nag-live mangani ko sa akong Mayamiya. Nya ang baboy Dani gi patuna na ni Papa. Naingon na ni siya sa wakwak. Dik. Muni ang baboy nga dito sa payag. Kay gamiton man nila ni Nestor niya. Gipautang lasa na ako sa ilaha. Kay kinanglanon man sad nila. Yara guys, nindot siya no pagkapala-pala kay na ligon unya. Luag ni puhon. Kay ang mga lamisa diri ra dayon ang mga lamisa puhon ibutang. Pero dako pa ni trabahoon kay ilaha pa ning bakbakon ani paingon dito. Ila pa ng trabahoon. Unya na kuno'y arko-arko Dani ibutang. Nagunsa na masad mong duha. Naglalis na masad mong duha. Ha? Naunsa mo? Yeah, di siya langay. Tanawang kalayo doon kayo. Init na kayo nag-tamba. Oo. Siya rin agbuot pa? Sige, pasagda na to ni siya. Kali si Mama, dili ni siya kabalakan. Di ba ikaw nag-ingon nga ikaw kapreto? Tinituhan na ka na diha. Okay, ikaw may agbuot sa kalayo, di. Ako kilawon. Kani si Mama, mura ni siya Kani na init, iring. Mura siya iring. Kaya kusog na siya mangaway ni Papa. May awa na gila. Dukot na na. Tuman gini sa iya nga dukot pag. Imo na pasang gilonod.
Ingon mo lang na init na kuno kayo. Ay, sala to nimo kay nganong imo nang gilunod. Oh, wa na pukot na tanan ma. Sino budyo kung subihan niya? Mao. Ano lagi pag kuan? Oh. Kaya si mama, mura ni siya iring. Oh. Ari ko pero kasi ang tabon-tabon din sa natin ka. Akong gilabay ko tayo. Grabe mo din. Agkila, di ka pa? Kaya akong gilabay. Ay, nasa kinilaw. Nag-prepare ni Father. Gamay ra? Daw ang ulo na napa kay mabahog pa na sa kang brownie. Kila si Papa. Ya si Mimi na adani. Si Koreana wala sila klase mo na si Mimi ra na adani. Tabon-tabon. Kaya para sa kinilaw. Gagmaya lang na siya paghiwa pa. Ang pagkatabon. Ang di ba ang kani? Pagkutulog naman niya. Gani. Gagmayan og hiwa. Lami ang kinilaw guys kung may tabon-tabon. Ang uban baya kay gusto sa tabon-tabon pero wala sila, wala sa ilaha. Digid naagid sa lugar nga walay tabon-tabon. Oh. Maibog gani sila labi na og magkilaw ta diri nga naay tabon-tabon, maibog sila. Kay nangandi sila nga makatabon-tabon pero wala man gyud tinda. Na pagkalamig sa atong kuan karon recipe sa atong sudan. Daghan lagi kag harina mother ngano man. Nagluto dito sa kamote so wala lagi ni nabukan. Ang nilungag hilaw na na. Pagwag sopa dito may kaw. Kakuha na to mi tindahan ni. Pila ka bukuan mother, tulo ra or upat ang kuan. Daghang lagi ka garina. Tulo ra. Sa man nga pagkakuana uy ano ingani man ni. Upat mo gud no. Upat. Dana. Kuwang ra ni siya sa tubig mother. Lami to nga amag ang nagmay ti. Amag katong dagkog mata kayo. Kini man mo dako mata. Kuan man tong amag kanang himbison. No? Himbison ang amag da. Ano naman to? Bata naman to. Ha? Gasan na. Kuha mo kani. Kani kay wala may himbis dani good. La. Ama suka. Hala perfect kaayo ni nga kinilaw kay naay tabon-tabon naay suwa. Kanya ang ulo sa kinilawan masudan sa na ni brownie. Nasa brownie dani oh. Sleeping Beauty si brownie. May gani si brownie kay wala nag kuan. Adto na dito sa payag. Si Daniela nangasawa na. Giahak na. Ako tong kuanon kana ang ako tong tangkalon. Kay adto ay ra ba dito ang laki nga iro. Gamay pa si Daniela pero mangsawa na. Si Putot manggani sa unang gamay pa naa. Oh, bubuon. Ha? Kana si kuan Daniela ug si Mimi pareho ra na. Silita sa nang suwa. Yeah. Gikumot na ni pa sa natag-as ra man ni kay pango. Bukbo na kay na. Gip ana ba gagmay agmay. Wad gamay ra kay na gagmay nga amag. Amag ba din ang gabon mo na. Gabon. Gimikos-mikos na nang toto guys. Asin dayon. Diba na suka? Asin sa Na ang sili na wala. agwar ko karon. Nga ba? Ay ni lang. Bitsin. Paano ko bitsin ni? Ay pagkuha sa sili kay si Lulu ra. Bungkag lagi siya mother. Kanong bungkag man? Ha? Wa man nagpikit. Jesus, may pag-iisa-isa na lang. Ay na lang nag-inga na. Babungkag naman gihapon. Nanay. Tungal sa harina. Dahil na rin na. Unya, gamay ra ni magbutang. Na. Buskag gihapon. Tilawi mi. Og lami ba mi? Tilawi mi. Silawin ni.
Tilawi. Ano tayo mong kuwanin tayo? Aw, di na lang na ang pakutino. Unya na lang na tino. Palit magatag ko. Palit ako. Asa yung payo yun, sir? Di ako ray palit eh. Ako ray palit ako. Kaya wa pa man sad. Igo sad maka uli ko. Luto na sad na si Mother Earth. Ay, niya lang yung pakutsi. Oh. Temi! Ang kinilaw, di ana, okay na siya. Wag ko ma! Uban mini Mimi, magpalit sa cook timing kay naa si Rimon. Ay, si Momo na lang mi. Ihatag na ni Daddy Rimon. Tito kay para siya na lang ang magpalit aglakaw na mi unya ang kwarta ginuupo di ara dani. Ikaw palit sa dito cook palihog mon. Ihatag na mi. Kasi tito ra magpalit sa kuan. Agtugbong ni sila ni Auntie Mercy karon dito sa ilang payag ni Lilin. Nya dito na po dayon ni si Auntie Mercy mag-vlog na po siya dito. Nanay sili na pa. Pusaag maayong sili daghan na. Yuki, mahalangan niya sila. Asay halangan. Lami magud kaayong Saya mga sili. kuan. Lami kayo ang kinilaw kung halang kaayo. Naluto na ba ka ni Mother? Mong nilungag. Ha? Ako na lang gikuan sa kalayo. Lami mi? Ha? Unsa? Lit na ka. Impas ka na ani. Bugnaw man? Sosyalan kaayo kinanawag si Lilin. Ano wala na yung payo ko? Unsay adlaw di karon te? Martes di ta karon? Mother kaning bahaw, dugangan na lang ni si Mother. Para. Ha? Ako iro na ni. Ka brownie na dai ni asi. Ako lang ilain dani. Ang pakuon niya na namo kaunon ang kaunon lutuon ang pako. Hapit na human. Prito. Kuyaw kayo ang paypay ni Mother. Lisuhan ko no. Saan na lang. Lisuhan ti. Tama na, ma. Pagluto ang pinluto. Liit na si Mimi. Pas. Kan ay, nagminiti. Ha? Kan ana. Di na kauna-una. Ikaw na, mi. Paano to sa pirinito si Mimi? Kaon ka pirinito mi? Sapa ka ng bunga. Hilaw pa na ah? Nahulog. Ikaw na, mi. Kani si Mimi agkilaw ni si Mimi. Halang na. Ha? Halang mong guda si Mimi no? Kaya ka lang kami? Oo. Nasuri na lang. Sige, kuha na isa, mi. O ba yung luto mer? Pupan kanon. Hilaw pa. Kay si Mama, giakatan man daritso. Ikaw na nag-uhaab. Ingon man ka nga okay na. Yang sa... Gibalhin po sa nako ang ka. Pagod ko sa hindi lagi. Ang daw risod ang dani ka ganiha. Uy, napaman to'y chapsuy. Una pa. Ano to ah? Aw, di ala. Kaon kautan mi? Dagon si Mimi mo kaog utan. Gulay. Ha? Ano? Yung kaon sinilin sa gulay. Kanara, chapsuy mi. Daghan kay mitsudan karon buyag. Ug sa dihang ready na ang lamisa, maniudto nami. Nasa Mother Earth. Free na Mother. Mon ali na mon. Humanas Mimi kaon? Dana ka mon. Ah, to bag ko. Yung plastic ko bago. Munta na plastic ko ah. Na. Sige na Mother, free na Mother.
Amin. Let's eat guys. Sa malamig Luto, guys. na. Be? Marami kaming ulam, guys. Mm. Mayroong pinarito, mayroong kinelaw, mayroong sapsoy. Kay narilisan si Mother. Narilisan. Narilisan siya karon adlaw. Nilaw to nga. Suroy sa photo chip later. Sudala ka ng horot, akong sinuroy. Dapat makaglas na, man? Ikaw nga gibilin-bilinan ka na mo sa tulo ka buok, wala ka diha. Sayang. Imong kan gibilin. Ikaw ni ko no. Pagbalik na mo. Amo tingnan yang asa ang lulo nga. Balik na kamote sis roll. Jadi tilawan nato. Huruton lang ni agi huruton niya. Asa luloy? Luloy. Madi ay nag dito di ka nagsuri sa payag ay. Kanus Patulog adto mo parit bukas. Bayad mo bukas. Nagsuri di ka dito. Nga ang ta. Ang dami na ay paglawa nga mo sa ay. Mga on.